everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Dautan ba rin, ha? Gamay na lang ka, ha? Gamay na lang, Gideon. Gamay na lang ka. Soltero ko sab. Musmos ko ginang imong naungan ng imong plato. Tanawa ron! Nagkurog na kuskalagot, ha? Nagkurog na kuskalagot. La, please lang, kalma lang, good. Istoryahan na rin nato. Ato lang una dito ka, tanaw nag-TV. Tiwason na mong pagkaon. Sus, wa pala ng imong anak ay hagdok kay ni kutsara. La, sige na, good. Sige na ka, tanaw nag-TV. Pops, sige na, tiwas na kaon. Pasensyahin na si Lola, Pops, ha. Huwag ko kasabot kanong nasuko siya. Mag-istorya man ta after ta mangaon. Paminawa lang siya kung ngano. Oh. Mga tanak ka ngano, wag yun ka kasabot. Mauganing nangutana ko na Kaya naglibog yung kung anong nasuko ka. Dautan ba dahil nga nahinumdum ko nga birthday ni Lina? Dautan! Tungod kay maapektuhan na siya ng imong anak. Ha? La, okay naman good ko. Ayaw na good ka worry. O bitaw! Kay ngunana, masad ka. Moingon lang ka og okay, basag dili okay. Ikaw rin may naghimog issue na Huwag mo nung tayo problema. Sa kontrabida ko, ha? Mao ba? Ha? Nay. Tanan nga bahin ni Lina, imo na lang untang ihilom. Dili na kinahanglan nga imo pang ibandilyo. Mahibaw ang magyapon. Kaya manginbahit, magyuna sila. Ha, bisan na. Di na ko makiglalis ni mo, Nay. Mula ka usa ko. Lako. Tanaw, rin tawhana. La. Ay, Sandra. La. Ayaw gyud pa da sa imong amahan, ha? Ayaw pa daan ng iyang mga drama. Tingali bayag maapektuhan na sad ka. Dili na la. Homok na ba kay kasing-kasing na? Labi na sa imong amahan. Kay ba ka, Sandra? Kanas pa apa nimo? Akong pananaw niya ron, siya'y kontrabida sa inyong istorya ni Koke. Lahi na siya sa ubang kontrabida. Pa-victim effect. La, ayaw na good ka suko pag ayaw ni Popsi. Mura na mahinong kag ni-hate niya ano. Oh, ansam di akong batian. Sobra na magid ng iya ba? Sod gawas sa iyang istorya. Kapila na gud siya mo saad nga dili na siya. Nga mag-amping na siya, nga mo control na siya. Pero mura gyapon. Mura siya gway buot. Di ba la? Na may giingon nga kapugnan pa'y baha nung kaanggugma? Pwes, kung tinuod pa na, wa unta siya magmenyo sa imong inahan. Di ba tinuod? Nagpakatiguang ulit tao ra unta na siya. O gipaabot kano sa mabiyuda si Lina. Mao, nga di gid ko mo dawat ang katarungan nga dili na mapugnan. Sige lang good la. Ato lang gid i-pray si Popsi. Ma-overcome lagi na niya. Hinaot lang unta. Todi ay. Magandam na lang tangdaan og salobonon, ha. Aron nag-invite ni Koki na to. Dili na ta maglibog on sa isolob. Wala ko'y problema sa salooban la. Mamalit na lang kong daan og regalo. Unsa kaya tong regalo ni Tita Lana la? Ginoo ka! Kadaghan ko na ng mga buwaka. Mura magkagmurigalo sa imong pangasawanan. Oh.
Ako jong ha, ako ha. Biyan siya gansaon pagtambag ni Sandra na ako. Musaka, gid gihapon akong dugo ni mo ay. Di man gid in taon ka maghuna-huna. Unsa man ha? Wa na gyud na mugana ang imong otok. Wa ka maghuna-huna unsay reaksyon ni Lina inig kakita ni anang mga buwaka. Sige, imon lang na, Nay. Ako ning dawaton. Bisag wa nimo palita para nako. Ako ning dawaton kay dili ko gusto nga makahimo na sa kagkagobot. Hapit na intaon ang kasal nila ni Cookie og Sandra. Ayaw intaon paghimo og mga butang nga makaguba na sad sa ilang plano. Nay, nabuang na ba ko? Hagbay ra. Ha? Bitaw dyan. I-text na to Sandra. Siya na ipapalita og imong regalo para ni Lina. Ayaw ng buwak. Kay gubot ang may tabuan na. Paminaw na ko. Kung may pistola si Lina, mapusilan ka. Ha? Kini, mo ni mong i-give, Pops. Sa may suod ini. Gamay man kay ni nga box. Coin purse. Ngano ka, Sandra? Naalagi bouquet. Oh, Imo nang pinalit, Pops? Ay, iya kong gipalitan. oo. Nagkaagyan man kong flower shop. Nag-sale sila og mga flowers. Ako nung mahurot pag Mother's Day. Asa mang ining kahon na akong regalo parang Lina day, Sandra. Kana la, kanang dako. Blouse man na siya. Okay. Kanang imo, unsa man na? Pops, Oh, ngano, nak? para kang titala na ng mga buwaka, di ba? Oh, Tugaan na lang, good Pops. Para kang tita na, di ba? Para iya na sa gibadlong lang kani Lola. Ay, sakpan na ta. Di gyud ta makadenay. sorry, nak. Nasipya ta sad si Papsi nimo. Ako na gyud nauwaw nimo, Sandra. Kung nganong nakaamahan ka gingon ini kapag kagnyaw. Hala, okay ra. Popsi, okay ra. Pero, dili gid proper nga mo ni imong dadon nga doon ni Tita Lena. Basin niya mahingilan pa hinuon ta. Pasensya na. Wa na sa gunahon na. Importante gid lagi ang presensya sa hona-hona aron dili mo sipyat. I-check gyud kung na-shave ba o wa. I-double check. Bahalag lang ngay. Ngano ka, Nay? Usa man na mo gipanulti ba? Rada, ano panguta na. Ako rin nakasabot adto. Nag-andam na kasi mo isoloob, Pops. Oo. Naraman ko isulob. Ayun na ra. Gidapit na bata. Ha? Uy. Wa pa man ita dapita? O, Sandra, unsa may sulting ko ke? Actually, wa siya gisulti la. Oh. Wa man sad siya manawag. Wa sab siya mo text or mo chat. Uy, dili ta nila dapitan. Oh, nakaluto na ko, tay. Palihog lang kong andam sa lamisa, tay. Oh, uwa pa si Cookie? Asa man dito siya, tay? Mupalit ko to siya cake ni mo. Wow! May cake pa gidi ay ko. Aw, di naman ko kumplito karon ang birthday ko white cake. Kami sa una kay manok na may makakumplito sa birthday. Manok dinatan pa yun. Una. Natang manok. Wata palihog! Oh, uy, tay. Palihog kong sugat ni Cookie kay maglisod pa ko. Oh, sige, sige. Ay, usamay mong da. Uy, daghang buwa ka na. Ha? So, kinilang kiko haalo.
Para nagmama mo ang mga buwak. Lain sige para nimo lo. Kamaldito ni bata. Joke only lo. Di mo lagi kang mga buwak. Oh, sama na. Napay tarhita. Be. Basaha ko, be. With love, Frank Jong. Oh, uy, ikaw lo ba? Badunggan gani kang mama. Malabay man tingali sa basurahan mga buwaka. Di inagi ka ng mga buwaka, Cookie. Sa kuan ma, sa inyong kapunungan ma. Oh, night card. Nasugatan man ako ang imong kauban. Iyan na lang gipadaan ako. Wala lang siya mula house din ma. Aw. Nahinomdom pag yun di ay sila. Bebe, ang bebe. Kahumot. Ay, di rin na mo kay mga onata. Lugaw wag ni mo lo. May gani, wa makanungog si mama nimo. Ay, bitaw, mabadset unda to. Di na ba tinuon gigitan ni Jong? Wag yo'y imbitasyon. Wa gid la. Tinood kang birthday ni Lina. Tingali bayag gidagaw na sabtong imong amahan. Hain na ba to? Tuwa sa taas la. Palit-palit pa tag regalo. Palit-palit pa unta sa mga buwak unya wa day imbitasyon. Bitaw la no. Basin di good birthday ni Tita Lena. Tawagi ko nos ko ke. Pangutan ala ka nos ang birthday ni Lina. Ala pa sabot nga may gisulti si Papsi ni mo nato. Okay rag mangutana kung anak la. O nga nang di man okay. Mura magutag nagpa-invite good. Ay, dili man kay wa man kunuhay ta mahibaw. Mura bag naka-timing lang tag pananglit birthday gyud. Magwat-wat lang siguro tagamay la uy. Basin pa daig nagprepare pa sila. Di masad mahitabo nga dili ta invite diba? Sige. Huwat tag gamay. Basin tuod nag-andam pa sila. Busog naman ko. Wa pa man matunga ang naibal si mong ginuto nila. Di man na paras tulo lang katawag imong gandam. Aw, isalin lang gud nato para ugma ang sobra tay. Lo na pay cake ha. Dagkuta lang ako ma. Aron maka-wish na ka og maka-blow. Murag yung kog bata anak Cookie. Di man gud ma. Tirita. Lamian giunta to scoring anang cake. Oh. Na ma. Blow na. Wait. Uy. Wish pa di ay. Sige. Uy. Kisa mo niya nawag. Kadali ha. Unsa man, mo blow na ko. Wait sama. Ako pang i-ready ang kamera. Hello? Hello, Nandeng. Kana siya ganito ang birthday ni Lena. Blow na ma. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!